Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro jud ka! $11:47 na sa atong orasan mga pamilya. And there you go. Daghan kayo pangutana di ay si Jeannie. Makalilibog yapon. Ang ending, wala natag solusyon, wala resolusyon na hitabo sa iyang kwento, and gusto niya ngayog advice sa ato. I'm sure ang uban sa ato naapoy na agian nga mga makalilibog or gulong-gulo na sitwasyon, no? And ang pag-decide, medyo nakita nato, no, nangutana gyud siya, sapat na ba daw ang iyang kaluoy sa bata para i-sacrifice ang gugma nila ni Nico? Na ba kay answer ana? Na ba kay experience sa una mga makatabang ana? Nang giunsa nimo pag-decide ana sa una? O sa imong advice kang Jeannie? Tawag karon 0937-373-167. Hello, may gabi. Hello, good evening. Kinsa name? Si TJ Balsilan. Kusgarang gamay tingog. Sa to? Si TJ. TJ. Tej, sa imong kuan, Tej, imong nagian sa una nga libog. You decide. Kato nanigilalisan nga ining family problem ang ginoon to. Nga ipapili ko. Unsay gipapili? Unsay gipili? Kuan kini. Ipapili ko nga uban mo ko sa iya. Akong pamilya ba ko? Ngano ba di ganahan imong pamilya sa iya? Kuan yung dili gid dawat ginoon sa akong pamilya. Dili madawat sa imong pamilya. Kay unsa man day siya? Kuan kini gawas sa mga bata ko sa buto na. Hindi pa daw angay. Tej, hinay sa imong kwantage. Okay. Tej? Tej? Hello? Nako. Sinaop ni mo. Nako! Another one. About relasyon nga makalilibog na mga sitwasyon. Hello, may gabi. Hello, Master Pop. Hello, may gabi. Kinsa ni? Jeff Rebaslayan ni Master Pop. Jeff, unsay imong sitwasyon sa una, Jeff, nga naglibog kag decide? Kanang Master Pop, kanang kuan ba? Kanang story, wala ko ka agyana, pero nako niya ibalaan gamay. Di ba, ang imong experience ba? Experience ako. Kanang Master Pop, libog gid na Master Pop. Imong experience ba? Experience ako, Master Pop. Ambot ni mo eh. Gulong-gulo ang isip mo, Jeffrey. 11:51 na. Gulong-gulo na ako sa inyo, ha. Hello. Hello, Master Pop. Nanapod. Basta malibog na punta sa imong story, ayo ha pag-explain. Say pangalan nimo? Mark Jan. Kinsa? Mark Jan. Mark Jan. Naba kay Naba kay kuan? Kanang relasyon sa una nga naglisod kag decide. Aray. Nalage. Ano kita? Kita ba siya nga?
Nga. Lalaki ko ta. Laki Pero dita. ginang relasyon niya. Okay, laki dita. Unsa may sitwasyon nimo sa una di ay? Katong sitwasyon ako nga murag Ning. ano ba? Gusto na lagi siya mo bulag sa ako, naglisod ko decide nga. So, musugot na ba lang ko, dili ba? Ngano man? Ngano makigbulag siya? Di kapoy naman daw siya. Nya. Nganong nalibog man pug ka? Anong kay, nag-istorya niya sa, malipayam daw siya sa mong relasyon, tapos, natingala lang ko nga, makigbulag siya, kay kapoy daw siya, nga, pag dalisod po ko, ba? Nga. Lisod po, musugot na lang ko, nga. Lain mo itong magbulag nga, murag, wala sakto nga rason bitaw. Giunsa nimo siya gi-investigar ba nimo siya maayo? Ako gyud okay gid na ako unta dapat okayon pero Unsa may naimong nakita? wag ko nakita. Di ba ako na siyang gipangutana og kaning kuan. Unsa mo sakto nga rason nga nang makigbulag man ka nga? Abi na ko giukay gyud nimo maayo gipangutana ra man day nimo wa nimo gipangutana iya mga parents, mga amiga. Ingon ka giukay gyud nimo gihatagan nimo effort pero di ra man day gyapon ka sa iya. Dili. Wala man gud ako, dili mo na ko close iyang parents ug iyang amiga. Sa iya lang bagi okay ako ging giukay nga unsa gay rason nga nang makigbulag siya. Kay di mo gud ako sabtan kaya nga mo siya nga gikapoy lang siya. Lagi unya, unsa may imong nakuha? Wala man kay nakuha. Wala kay nakuha. Lagi. So dili to okay. Mugay dili mo gud sa tanan nga butang ay bisag kanang okayon nimo nagi kay makuha. Lagi pero ang importante man gud ana nga naa kay second opinion gikan sa uban kay kung siya ra pod all you have to do is trust her or dili ka mo tuo sa iya. Mora na duha ra nakabok. Unsay ang ingon nara na sa imo kung imo na siyang himon nga truth gyud na or feeling nimo bakak gyud na. Depende ra na walay in between. Walay bakak siguro or tinuod siguro. Magaling galisod po kung decide kung sa ba to kung tinuod ba ka ha. Pero unsay ending? Pero unsay ending ani? Wala gid nubulag gid mi. Unsa man ni? Dili naman siya. Nisugot na lang ka kay di naman gyud siya. Nisugot na lang ko kay sa ama gid wala kay mahimo kay lisod po kay ibang ipugos pa na ko kung kagulingon sa iya. So, wala na kay kuan kanang advice unsa unta to pag-decide. Ha? Wala kay advice sa uban unsaon pag-decide sa mga ingana nga mga kalilibog ng mga butang? Wala na gid. Okay. So wala gyud ka-learn di ay. Di murag mga kon mo bukog mga sa uban gud kung siya kung kuan. Mga ikag-advice sa uban pod. Okay. Basi nugila na kung katawan niya na mo. Okay. Gusto na ako nga para kang kaning sitwasyon ni Jeannie unsa may imong siguro tan-aw ani nga dapat niyang buhaton i-sacrifice na lang niya para sa bata. So, wala sa ko na kay ay po so kuno ka open sa radyo gud wala kay kuno ka po. Sige, greet na kay tagay na din. I-greet na ako kung kandiya akong ex na ko si Dian nga kan. Feedback. Og si Juan Berto may nantulog og si Jingle Pagdilanan nga murag ang angol man nga tao siguro ni og si Juan Dison Padua direo natulog sa among tilan labi kay si Paon ba. Wa mi L. Yeah, sunod Brad, ayar ka matawag pag nakadungog ka sa story ha. Brad. Sorry. Next time. Okay. Next time lang. Next time. Okay ra na karon kay mapasaylo ra man na. Mayari kay mapasaylo po ko nimo. Syempre. Ikaw na gud na. Sige na Brad kay na kayo. Wala tayo madaw-daw ani Brad. Next time
Og maurak to ang atong caller mga kamilya. Ilag. Guwapo kayo, maayo kaya itong mga callers. I love it. Kanang tarong be. Sao naman gani. Hello. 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 Hello, may gabi. Tarong ba ni nga caller? Tarong ba ni nga caller o mo-greet lang? Tarong na sila tarong. Sure ha? Lagi. Sige. Kasi pangalan na ni nga caller? Evander, Master Pope. Evander, sige. Na kay decision making sa unang alisod kayo i-decide? Nalagi Master Pope, pero karon mangpud. Karon nga decision making lagi. Unsa may sitwasyon nato dia? Kanang ang uyab Master Pope, lahi-lahi migrilyon. Ako bunagin ko tapos siya INC. Gusto ko niya ipa-convert sa INC pero ang problema kay di man ko musugot. Esa, hinahi sa imong radyo palihog kay kuan ka. Ipahinaya na ako. Hinahi pa. Kana. Ayan. Sige. So dili ka musugot and then unsa may yang ingon? Dili sad siya makigulag sa kuha kay amot lang love daw kay kuniya. So unsa may mahitabo ron? Nagkami pa Japon. And unsa may issue? Sa may lain nga mahitaboan nga bad. Dahil problema ba supop kay yung parents sad lagi. Yung parents kay gusto man sad niya na mauyab siyang anak kay ANC Japon. Tapos unsan ta man bunagin manggid ko. So ang imo karon okay ra kay ka ingana inyong sitwasyon karon gatago-tago mo. Dili lagi masipop na. So gusto ka gyapon nga marag respeto sa iyang parents. Oo. So have you tried anything? Gitry na. Unsa imong gitry? Magsimba sila. Nagsimba ko sila. Tapos pinakauna na akong adto kay murag gusto ko ang papat ako Kay? Mo amot lang. Lain mo yung kontak ko agad. Sabader. Hello, hinay lagi ninyo inyong radyo lagi? Ang radyo magud ako gusto kayo. Ano, ingon bitaw ko nga hinayan. Tataman galanog-lanog mga MOR diri sa moment. Hinayan gani. Malalo hinayan naman gud. Ngano na pa may nagreklamo? Wala na. Lagi na. So, unsa may kuan karon? Unsa may atong maayong buhaton karon? Unsa imong ginabuhat para maka-decide ka og tarong? Ako lang kuan na mo convert ba ko dili. Lagi ba pero unsa imong gabuhaton? Are you kanang magstorya ba mo sa imong friend? Unsa may imong gabuhaton para matabangan ka nga decision making? Nagapangayo ko tambag sa barkada. Tapos ingon siya kay dagan lang daw. Isod lagi kay dili may pareglilyon na dili magkasinabot ang mga parents. Kasi magdebate man. Tama. Tagbo na malay gugit siguro na magdebate mo guro sila po trilyon. Pero nagstorya na mo sa imong pastor. Wala palagi pasipop ako pa lang istoryon ta. Pangita pa sa gug pamagi pa istorya ko. Dayon istorya ni mo ang parents mismo. Isod sad lagi. Pero imo ra gyud ang ikuan, be courageous gyud kay ang iyang parents man pod maka-explain sa ilang side. Lagi ako na istorya nang Dili man gud pwede nga
mag-assume lang ta nga basi ning ana ilang kuan wa ka kabalo nga nung di sila ganahan nganong ing ana man na nganong ing ana ang sitwasyon. You have to know gyapon nga ing ana ang sa INC. Pero pero you have to understand unsa nimo pag-understand kung dili nimo i-open imong mind sa ilang explanation pod or unsa. Ay, tryan ako na Pila man edad nimo? 19. Sus! Lord. Mura bag nagstorya ta anig kuan? Minyo ako may minyo na. Panay? Dili naman sa bata mo sir. Never ever. Never ever. Lagi na, mangita niya kuan dia. May bang katoliko. Sugot pa. Unsa pa bitaw tinuod no nga kung religion na istoryan, libog kayo and kung love na ninyo ang usat-usara ba. Syempre i-guide man gyapon kana ni Lord. I'm sure kay syempre religious man ka nga tao. Amen. Oo, and paminaw lang gyud og maayo, hinay lang gyud ang MOR mo ra gyud na. Paminaw og ayo sa message ni Lord sa imo kung asa gyud ang imong pinaka-importante. Is it the love or is it your faith? Is it respect to others? Or ang imo bang kalipay or ang happiness sa uban? Paminaw og maayo kay dili ko maka-advise sa imo og kuan gyud kanang kung unsa gibuhaton kay di magyud na maka naara man gyud na sa imo gihapon og naara sa unsay plano ni Lord sa imong life. Lagi man sir ko punta inananta. Unsay imong advice aning kang kuan Jeannie? Advice ko sa Jenny nga let go na lang. Ang Ang uyab laki. kaysa lain pang pamilya mabungkag. Isa sambod kayo na ang isa ka bata walay amahan pagdako. Dili pwede di ay nga kuan kanang ilang kupkupo ng bata. Ang mama man po si Ivy di maduan, di makabubot na nun. So tungod sa iyang kaluoy sa bata dapat niya buyan na lang ang relasyon. O dapat may buyan kay kasi siya dapat mo sabot. Kung love gyud nimo ang tao, ma-let go man nimo. Kung love ni mo ang tao, dapat mo let go. Dili ba si Nico dapat ang mag-decide ana? Si Nico kung huwagan yun siya na paglalaki, pili yun siya kang Jenny. Ha? O lagi mo pili man siya kang Jeannie. Unya si Jeannie karon naglibog naman siya. Kay ang bata or si Nico. Unya si Nico, kung si Nico moingon si Nico nga dili ko mo magpakasal sa iya. Kung ako si Jenny, pilihan yun ako ang bata. Hindi na pilihan ang katong si Nico nga pinyo naman si Day. Unya, namakak pa siya ako. Wala man namin yun si Nico. Nagkuhan man. Nakaanak lang. Oo. Pero inga na ang imong decision. Imong adviceaya. Okay. Tama kayo. Kuan pod ka ng fair pod, no? Nga sometimes, i-sacrifice nata tong own happiness para sa a greater cause. Salamat. Unsa imong kuan? Greetings. Dili. Breedings. Wait lang ko sa waka. Walang trabaho niya. Balso pa mo! Sir, paspas bandol! Hilom lagi kay nanay natulog na unsa. Aw, sino naman good? Greet sa gusto umahog papa, tulog na. Pati sa akong uyab, warag naghagok na to. Mora to, Master Pope. Marata. Thank you, ha. Ay, ikaw, Master Pope. Thank you, ha. Pag-greet ko lang yung birthday sa akong kauban sa trabaho. Sir Dong. Sir, happy birthday, Dong. Sige na kayo, matulog na ta. Sige na. Tulog na ta. Ayaw, Sir Pope. Salamat. Tulog na, ha? Saan na yung oras? 12:06 na mga milya sa'yo pa ko ugma kutaw question. 9:00 ng umaga.
Before mag-G's is it OPM sa alas 11 ng umaga. Pagkatapos ng G's is it, ito na ang MOR presents AG's. Ang halik mo! Pero huwag masayo, syempre, sila ni Maria Filingera and Rico Suave. Alas 4 pa lang, mamukaw na sila sa inyo. This is Master Popi saying, don't worry, me happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Thank you so much sa pagbilar-bilar every night, mga kapamilya. Mga Dear MOR fanatics na to. Ayog kalimot, like sa atong Dear MOR CDO Facebook page. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay kay mukis na ko sa inyong kilikili. Ready? Hala ni apil si Beshi. Beshi ha. Kau ha. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong episode. Ibilin ako sa inyo ug sana inyo kaning magamit sa adlaw-adlaw ninyong panginabuhi. Para walay libog, para walay gulo, or isip na gulong-gulo, ayaw pa maka sa taong nagsalig nimo. Ug ayaw pagsalig sa taong namakak nimo.